nga hinato. Ikaduha nga mensahe mga igsoon ang uluhan. Magpabilin gyud ta sa usa ka agay sa buhat sa Ginoo aron mapalugwa ang iglesia. Dayon ug maluwas ta gikan sa mga laraw ni Satanas. Busa mga igsoon, doon na tayo mga manunggan nga wala na daw ta sa agay. Kung mubiya ta sa agay, asa magpunta dapita mo punin. Wala na ilaing agay karon nga di ka padayag sa basahon sa buhat. Unang ang basahon sa buhat mga igsoon, wala sa konklusyon. Ano man, doon ay 28 na nga kapitulo, pero kana radyong basahon na mga igsoon nga wala mo tangi o konklusyon. Nga naman kay ang buhat sa Ginoo nagapadayon hangtod karon. Siguro kung isulat pa niingon si Juan, kung isulat pa ang tanan, dili na wala na kasulatan pa. Busa ang atong pag-alagad karon mga igsoon, mauy pagpadayon sa basahon sa buhat. Sumpay ang atong mga pag-alagad, ang atong buhat karon mga igsoon sa basahon sa buhat. Sa kapitulo 29 ug sulatan na sa Ginoo, at least nga ma-mention man lamang ang atong pangalan bisag once lang mga igsoon. Okay na kayo na. Salamat sa Ginoo nga dili makawang ang atoang mga pagpangalagad. Naalang ta sa usa ka agay. Unsa maning agay? Ang agay mao ang pagtukod sa Ginoo sa iyang lawas nga mao ang iglesia. Daghan man sab ang nangalagad karon. Ato makita nga daghan pang mga naa sa Kristiyanidad nga mas sincero pa, mas masibuton pa kaysa nato. Pero ang kalainan lang kay atong pag-alagad nisumpay ta mga igsoon niining pag-alagad ug agay nga gisugdan sa mga apostoles mga igsoon. Dili lalim ang ilang gisugdan kaniadto. Busa mga igsoon, mo ni ang sukaranon nga prinsipyo sa ato ang pag-alagad, mao man ang pagpakaylap ug pagtukod sa iglesia. Amen. Dihatagag emphasis dito nga ikinahanglan gyud tang naayluhan sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Kay mo na palagianan aron pa nga mukaylap ang iglesia pinaagi sa pagluwas sa mga tao, mga igsoon. Dayon maluwas ta gikan sa mga laraw ni Satanas. Usa bisag dunay buhat ka natong Ginoo, doon na po siya kaaway nga muulang sa buhat niya. Daghan kay siya mga laraw sa Ephesians pa, flaming darts. Nagpasabot ng kakang mga udyong nga moabot na ninato kung dili ta makadipinsa. Sigurado gyud tang maluya ug mawala sa pag-alagad. Ang kaluwasan ng nato mga igsoon gikan sa mga laraw ni Satanas. Mauman nga magpabilin ta sa usa ka